Yo Holmes, what's up? Lami man kayo kaon og Korean food noon ya. Medyo tingbits man taron pero lami gyapon kay kaon mo nga na may bag-o diri nga restaurant diri sa tapad gyud sa Southwest University diri sa Orleans na duol ra sad sa amuha babaw ra so lakaw ko niya ang ilang main market diri kay kuan mga estudyante kay affordable ra man nila ang mga meals. So ang akong gi-order day kay bibimbap niya, ramen niya, nasa side dish, free side dish nga kuan sa tawagan ng hangani. Oh, kalimot man ko. Kimchi ang tawag Holmes kanang hang gani. So, nalang gyud ko pangutan ng anong ramen ang tawag aning kuan sa Korean no. Kani instant noodles. So, di man to ni sila Japanese pero anyway, mo na akong gi-order ng ramen so lamig akong higop-higop diya sa init nga sabaw. With egg din na ako ang ramen nga gi-order. Butangan gyud na natong itlog Holmes kay lami man gyud ko na. So, mao ra to Holmes no. Kung nag-crave mo pinakalit dire og kanang Korean food adto mo sa Onis Chubuki sa Aurelio. Like and follow.